Majung udto rin yung tanan and tsaka ting paniudto naman mag-prepare na pud ta og ato ang lutoon kay moabot na pud atong bana. Nga rin sa Australia guys, magkumong-kumong gazidaan ni kita-kita ra kawa man lagi tay mga family nga rin. Ja, wa pag kadyo tay mga friends na aman gani pero napusla jo mga busy pag kadyo mga tao nga rin panarbaho guys. Ja atang mga silingan o kadyo mga tingganay pod kay nanarbaho mo pod lagi sila pag ila. Anja nag-prepare sa ako sa atong mga isagulo sa atong magluto. Ay pahilak na pud ko sibuyas. Anja pag-abot jud na nga rin sa Australia guys sa yung unang namatikdan. Hiluman jud ko nga rin kaysa sa Philippines. Kaya mga sakyanan mo nga rin, di mo gud sila basta-basta magbusina bitaw. Kalimot mo kung bisaya sa busina. Pag busina ra na sila guys og emergency jud bitaw. Diya nga rin, halos di jud kakailas imong silingan. Mao usa jud sang kamingawan kay kanang magtambay ra bitaw ta. Sa gawas sa tindahan sa Philippines, pwede na ta magchika-chika nga rin kawa mo guyingana. Nang ginagmayng butang imo na jud ma-appreciate nga rin sa Australia. Mao maka-learn nga jud kag ma-independent bitaw ka. Diya di pud nga rin pwede mag